Bubutihan ba? Ha? Ano na? So wala may plato, walay kuan ang hiram maraming kaldero. Okay kayo. Nakadangop manok sa silingan. Migas na. Subo kay, kay Mulanda. Unang subo para sa inyo. Si Uyo, nagduol yung asin. Basta ko si Jimmy. So guys, masa oras pre? Alas 9:40. Alas 9:40. Nagyapon gusto nga sa lasang ha. Oh. Alas 9:40 sa gabi eh. Oh, ngit-ngit kayo. Among dalang suga lang mga cellphone. So kung malubat yung mga cellphone doon. Mo. Mahirap ang pinagdadaanan mo ngayon. Bakit dyan ka naman dumaan? Puta. Hirap ba? Oo, yung bakit. Wala mo suguha. Sadyang Chino TV na tayo! Hi guys, Don Romantico here. Ang Don na walang pera, meron lang yabang. Yeah boy! Ano? Happy? Shalala! Hi guys, padulong dahil mi karon sa Marilog District. Actually, namin diri dapit sa gyud sa Marilog. Nami adtuon karon nga isa ka barangay diri tungod sa nay nagpatabang sa mua og patan-aw sa ilahang area kay na daw mga signs. So actually na sila nakalot nga bato kay gidamgo daw ang iyang igsuon nga mahitungod adto nga treasure. So na sila nakalot na sumala sa iyang description nga bato. Yan ay marag helmet. So amo nga doon tanaw na mo kung sa katinuod. Marag lami kay Islam Salom ba? So kining tungura guys, nagabin-an na gid mi kay hapon naman mi nanggikan sa Davao. So diri pait kay mong nagian kay lasang kayang area. Wala ami mga gamit pod nga sama sa mga plato, kutsara, naalang mi nakahirami kaldero diri nga tungura. Naglungag mi may kani nagdalamig bugas. Unya pero wala mi kaldero may nakahirami dito sa mga tao nga dool diri. So mo to. Unya tanawan nyo guys ang video hangtod mo man para makabalo mo maka-experience mo para na marapod mong naka-experience mong na-experience nga inani ang kinabuhi dayo mga treasure hunters guys. So ako lang gikuyugan kay para mag-experience ko real time experience sa pag treasure hunting. So lasang pangpang lati ang amuang naagian. So wala siya mga dalan ay marag abandon nga area. O kining tanan among na sinati gabi pag yun nga dako. So grabe experience mo diri. So wabi nagtuong inani di ka lati ang area. So pero go lang yapon. Ayan, kapag. Ha? Ayan, kanina ko mabato. Awas. Yok, sipo na masip na po. May tipo sa unang gray. Puro kang ispat na putini. Pwede mo puti. Ito puntan jangan perlu ngebak-bak. Tinggal dulu pakai dulu ba? Gwapo kay sa pao. Diri kay gigabati na may gutom, amo nang gi dala ang bugas dito sa sapa kay wag may tubig na panghugas among dala lang mainom. So hindi na magyugasan sa sapa nya medyo distansya pod gikan dito sa payag among ipunduhan. May nagani kay naay payag diri nga abandon amo ang gitulog amo ang na istaran. Nindot kayong sapa bugnaw.
Gusto lang kami. Kaya, basa pa na. Asa na? May komento. Yan, di Bert. Sinuot ng cellphone. Araw si Nay Gini. Ha? Si Nay Gini ba gawas? Ah, May namay sundang no, bebe na sundang be. Wala to. Ano yun? tunga sa lasang. Ito lang yung sapa guys para maghugasan ng maong bugas kay may tubig. Bago lang miniabot diri. Pagnot kayo mong gigian, no? Ha? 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 Sabi na masilo. Manilas ang dito, no? Ito. Ito yan. Mani ka na. Kapirkit. Yan. Mahadlok man siya. Bert, gusto man yung tubig ka sa bawah. Hervin. Asa man? Ha? Nasa ubos. Oh. Gusto man? Ang kuan ba? Buka pa ulo lang. So tuwan na to ang isa kakauban guys. Nga pagnot kayo ang among ginaagian. Uy, gusto ko siya wala ko. Kalit na magkakatawa. Anga eh. Mga kinabuhing treasure hunter. Gaya lang dia, Bert. Ha? Gaya lang dia. Palong naman. May sapa? Ha? May sapa dito? Adili ate ka na nagtingog ya? Oo ba? Anga eh. So namin ito nga sa Karasangan ha. Pagsugno ta ng crates. Nag-aop diri para walay kuan. Lamok. Lamok. Kurot kita sa lamok. Anga eh. So medyo ulan na guys. Ulan eh. Tabunan ta nag. Kining tungura guys amo ang gisugba tong bato nga giingon nga nakuha nila kay perti manggid kabugat unya among gisugba para bubuan na mo og tubig para kung sa kainit niya maukab siya. So diha na to hibalaan kung naisulod or wala. Kami pinasahi may mag burn fire kay paghaman na magdao mo biyaan. Ni adto na pud sa mong payag. Ana na kanya-kanya ang trip na. Ay no. No? Sinay lang sa anak, Bert. Pilihan mo kayo. Ngita siya yung stoba, GC. Ha? Ngita. Uy. Naglisod migdala, uy. Ngit ang dalan, lisod. Si mga pika, GC. Wapan na init yung tubig. Na may kape yun. Sukar.
Dito nuli ro. Uli. Ito kan laon. Silang karang. Wala siya guys oh. Okay ra pre. Oo. Kan laon ulit pre. Ugba na sa adlaw. Biliban ako ng pre ba. Super perminti ba. Subay na lang kabili, malikuran yung dito yung bangko. Kira. Iwan na tubig Bart, harong likuran nimo. Angay. Yo, oh. Suman. Meter. Na, paano man yung kayo dito? Wala oy, ipasiga gani. Sige, ganito. Ako naman ko lighter, So, dahil bungag sa mi, guys. Ate Marley, ispat re. Ano ba? Dia na. Anak ko dito ba? Tapos kapitan ko niya. Kasi di ka mato pre. Ah, Ano ko pagmamahal ko ng pagdala ko bukid mo. Hindi siya, dugi kang balik ko. Balik ko. Pagdala niya na. So diri guys, sumunang giandam mo ang kananan. Nanguha ang dahon kay para ihapin na mo sa mo ang kanan kay wala man ni plato. Unya diri sa payag namin nakita ang kutsara apan gipang taya-taya na. So para galanganin kay gamiton. Gihapinan na lang namo og dahon ang amo ang lingkuranan para imo na mo lamisa marag budol pait ang amo ang buhaton. May lang gani kay nakadalami og sudan. Ang amo ang plano unta ato pang kuan lang to siya pang snack sung gutomon pero abtan magin miginani na gabi niya gutom na kayo mao na gini dili kay snacks panihapon na gini siya. Og naluto na mo ang kanon so tara mangaon sa ta. sari na pa no. Net, sobrang naman eh. Uno? Lima ra. Hugasan sa nato ba? Usap po nang ininit. Kaya daghagwan. May stars. Mana? Ha? Di ko nila gininit binoy. Uy, kon sa ininit. Tapos klaro man yung video-video ng GC di home. Para nagtumo, nag-relax-relax sa GC. So, naman, katawa na ugma sa yung iko, pa na-isin, pinapatuan. Choy. Nawa. Kaya ni Sir Bin. Ikat ka na din asawa mo. Asa naman ko. Video ko part umiyak ka dito to. Sino? Pakita ang gilas na kay Joy no? Tabang. Gusto yun akong partner ko daw kaya binukal kumot. Oo no. Yo de. Yo to kung lolo. Yung lolo. Lolo yun. Way luwag dia. Bakit yung luwag? May luwag hindi ay o. Luto na ka ni part. Kapiling asin ni. Asin do ate. Nawa na si Uyo eh. Ito mo, sila mo ng asin. Ano gusto mo ng asin? Ano kaya tinatuban mo? Kuntian ba? Ha? Ano na? Kasi gusto Ay, magkakos kape ay. ninyo. Oh, sige, puli pong kape kaya di man ta mga tubron. Katawan Jisyo. Siguro na kamago kay ate. Si Madulog. Nihirap part. Pumunta daw yung unang sa'yo, no? Ano man? Asin ni. Ate. Natanaw, Jisy, nagkunglingi sa likod doon na sugod na. Ha? Bubo na. Ang sawan? Yun, ay kuha na yun. Nay, sus, pagkakuha ni Ervin, ana. Nay sus ko lang ni. Mo nay Bisa Bisaya kaya pa na. Tanaw, gikan ko. mo nay niluto sa among amigong butan. Hindi na Bisaya na. Nga na kay amigo di butan Bart. Puros. Angan eh. Ah, nga. Ipit kita ni. So nami karon sa Marilo guys. Tungtong sa ano. Oras ha. Oras karon ano na? As jis na. Alas 8:26. So wala may plato, walay kuan ang hira maraming kaldero. Aki kayo. Nakadangop mig nakadakop yung manok sa silingan. Ay sa ko pa. Ah, og mana pa na kay para sa sudan ko. Parehas mo siguro sa tuba no. No si. Sino? So, Hindi na rin. Kasi, ginakapas na si Ervin ko, GC. Sina.
Ate Marley, ang po ang si Cheesy. Kaya maminaw ko sa iyang ampo. Minaw di ka. Ito, nato sa linsi, ang titihan. Sige na. Pre. Sige, kita, our Father in Heaven, thank you Lord sa imong makananayon sa uban ka namo. Thank you sa imong pagiya, nakabot ng pinagapit ang safety. And we pray Lord sa pagkaon na makaroon, hindi ka namo magutan lang ikaw hatag so sa mga so kaunta Lord, mga-bless bisan pa sa among tumong tuyo din yung batita. Ang kanugyan kami mga tanan, tungkol kayo wala kami sarang mahimo, kung wala ikaw. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Dito ka rin. Kasi yuyo, tulog-tulog. Tulog ka, dali ka. Sige na, Ate Marley. Sige na. Tulog kayo, larga na. Itong bahiro na sa hipon. Wala may amigas ko diha yun. Okay naman yun. Init naman good. Sige na. Sige na, Ate Marley. Sige na. Hop, tulo-tulo lang. Amigas diha. Sibugay, kay Mularda. Sige na, Ate Amigas. Marley. Unang subo para sa inyo. Si yuyo, nagduol yung asin. Basta ko si Jire. Dagan mga ikarong gibukan ni Ervin. Dili, Ervin. Ha? Ilaw? Roji, si hutan mo ha niya kayo. Nawala yung magkakaroon nga gabi eh. Marot ni Ervin si mo ha. Yeah, pre. Hello. Part, tingkod, part. Kaya natin? Okay ra. Okay kayo. Ito mahiro ang kanon ni Ervin? Iman ba? Naman. Nakinamot mo na. Naitayang kuwan, Sarah? Sarah, no? Sa'yo? Okay, mapagluto ni Ervin. Kaya ako siniro ni sa Longga. Hindi ko, Jesse. Part, tingkod, part. Yung mga naon na, yung video-video na, balik ka ko na, plansahan na. Mandok ang video. Mandok ang video. Yes, Ervin may na. Paano mo kaon ng social ba? Social? Ito ko kasusan. Ito man. Yan sa umano. Kauan. Kinsan ne. Kinsan. Asa. Okay. Ang ano sa mo ha? Ito lagi si Ervin no, nanawar eh. O luto na oh. Sunog ba na to? Hindi, plato. Nakakot mo dito eh. Plato, hindi ka? Hindi ka plato, Bart? Luto na sunog ba ba? Buwak mo ni ko ano no? Buwak mo siguro ni Bart ba? Dami? Ay, ito na eh. Sumuran na po. Sinog ba, Bart? Gani. Kaya, Bart? Nagpalo itong mga viewers pa kung sa ito sugba ba? Masaya, sugba. Bisol la, Bart? Dragon? Kaya na, Bart. Bisig, nalanay na itong isugba na, Bart. Og diring tungura amo ang napansin og nagduda na gid mi nga dili gid siya semento among gisugba kung dili usa ka ordinaryong bato ug dili siya semento nga gi palubngan og treasure kay lahi ra man gyud ang iyahang porma. So mao to pero gipadayon lang gyapon namog daob samtang nanglakaw mi dito sa babaw nga bahin sa maong lasang. Mo ni balang hoy dito, Bart. Sabi no? Gutom na kayo ba? Man luto de? Gusto may balang hoy niyo sa inyo ha. Ilang hoy? May balang hoy sa kung saan lugar ha. Rilog, Bart. Ay sa kadamta ka. Naong sa Marilog be? Mo ni balang hoy sila ha. Ha? Pag sa kadamta ang may kamilag ay gugun na ito. Gawa no?
dalan dito ubos rin pa niya niya. Ha? Yeah. Okay, dapat di traffic. So guys, masa oras pre? Alas 9:40. Alas 9:40. Nagyapon gusto nga sa lasang ha. Oh. Alas 9:40 sa gabi eh. Oh, nit-nit kayo. Among dalang suga lang mga cellphone. So kung malubat yung mga cellphone doon. Mo. Ang among target kung nadungog niyo nang nai saba sa ubos. Hindi kami padulong sa sapa. Kining ko ana, kining diri sa unsa oh. Kaya dara to sa bataw. Kire? Mo ni? Pagong lungom. Ay. Nabalito si Marley. Ha? Nabalito. Pwede flashlight siguro. Naagod niya. Kamakan mo ni no. Pangpang lagi ni diri. Ha? Dini magi Andre? Ito ang dala dito pero pilit lang diin ko pa ito. Scammer. Scammer ni dala ni mo diri. Kining tungura guys, kataw-katawa lang mi diri pero sa tinuod lang wala na mi katuod kung asa mi mo agi pabalik dito sa moang payag ang gistaran na ami diri sa taas nga bahin unya pangpang ang kilid sa maong area nya hinay kay mga suga kay mga cellphone ra man taon yang mong dala wala gid say dalan ang among giagian kami ray nagbuhat-buhat og dalan nya grabe ka bagnot lati kayo ang area unya sipyat ka gamay kay medyo dangog ang dalan kay ulan-ulan Bilas dai mo ni. delikado gid kay ning nga adventure unya kay wala lagi na ana naman mi diri so ang among tuyo man gud diri among tanawon tong naay sign kung asa bud sila nakakuha sa una nakakalot sa una og kutsara sa mga hapon daw to magidudahan nga kutsara sa mga hapon nga isa sa nalubong didto nga area among gi subay apan dili na namo makita ang katong ilahang gikalutan kay grabe na ka sagbagnot ang area nya lati lagi lasang siya so lisod sa moang sitwasyon nga gabi na naami diri moong di gyud naman siya makita so naka-desisyon mi nga mobalik na lang sa moang gistaran nya balikon lang namon ni sunod puhon kanang buntag na kay kung karon mara gapiki jud gayo sa tinuod lang guys kini nga panahonan ni amo ang sitwasyon diri nga saag na gid mi wa na mi katuod kung asay dalan pabalik dito sa amo ang yagian kay nagtuyok-tuyok mi sa kadaghan na mong nagian nagtuyok-tuyok na mi sa sa lasang nya ngit-ngit lagi kayo so lisod Meron may dalan diri, di mo na sa taas gini ha. Kuha yan. Sigo. Sakay pa eh. uy barriers Tulang gumba. di na nagapunta pa dong ni Hindi kaya agi oh. Basta kung guide, diya gid mo sa mga gwapo nga dalan mo. Kuan, subay. kaya na kuna-una sunod re Kara. Irvin magihas na kung lakaw ginamit ayo. Ano sa kalihukan.
So, Natok. unya kining tungura guys amo ang gisubay ang kini nga sapa. Nangita mi og mga signs sa treasure og nakita na mo ning nadiskubrihan mo ang kini nga dakong bato nga daghan guys siya mga gikulit-kulit. Unang nga mo ang pangita pa ang uban pang mga sign sa mo ang pagsusi. Nakita na mo ning bangag nga gitabunan o gipailan og bato nga sa mo ang pagpangutanan diri sa Tagiya. Wala daw sila kabalo kung naabay kuan diri na ay tunnel. Pero kay gabi na lagi panamo na ukab ang kining maong portal sa tunnel kay wa pa mi kabalo kung unsay naa dito sig naay mga banakon or unsa ba ang sugatan namo. So amo lang gi tan-aw mong gi siguro kung unsa ang unsa gyud kung tunnel magid siya. So confirm nga tunnel gid siya kay di gyud maabot no ang siga sa flashlight. Pero wala pa namo gitrabaho kay gawas nga piki sa oras pagabiing dako o di na mo nilikayan kung unsa man ang naa dito sa sulod lisod ta og lihok-lihok tungod sa kangit-ngit kaya mong suga lang nami isa ka flashlight og mga cellphones flashlight sa cellphone mo ang gigamit. So kini tungura mga almost 11 sa gabi. So medyo lawom na gid ang kagabion nya tugnaw bagid kayo ang palibot nya. Kung napansin niyo ang sapa ang kilid kusog kayo ang current sa tubig. Internet sa sapa diri no particle limpyo gid guys. Diri daw nagainom ang mga tao direkta sa sapa mga nitibo diri nya. Crystal clear kayo ang tubig. Tugnaw lang gid kayo malagaysan. So mo to guys amo ang gisubay-subay pa nangita kami og laing sign. Kini mo na ni ang giingon ako nga portal sa tunnel nga gi-file ang mga bato kung napansin ninyo nga ang mga bato diha sa iyahang portal gipailan ba para dili mapansin nga tunnel siya. Mapan dugay siguro binaha nangakankan o ginahinay ang kilid mo tong medyo maklaro na siya. Ambot kung nabay uban nga naka-discovery diri pero matod pa sa Tagiya ning maong luna nga wala pa daw nakabalo gasin sila nakabalo nga naay tunnel diri nga area. So dili man ni pudsudlan sa lain kay siyempre lahaman nga area o ginabawalan lang magpasulod. So kini nga dakong bato diha nimo makita ang mga sign sa gipang kulit mga aro o guwan pang mga signs kana diha nakadikit. Aro no? May aro ba? Oh. May aro ba? Aro. Ini. Oh. Ini. Upa ko ning bato part. Dugay ko ani diri. So guys, ang gidoon na po gikan mi dito sa tunga sa Lasang. Ang oras na mga alas 10:03 sa gabi. Namin tunga sa Lasang. Grabe ka, ngit-ngit. So guys, update lang yung sa ang lakaw. Pero agad may kabalog kung sa pa mong gilakaw. Wala gid nag-igat-igat to gid mi dire. Basta namin sa Marilog District guys, gusto naman ma-experience kung saan kinabuhi sa bukid with no lights.
Kinani lang, magdaob-daob lang mi diri sa ugwan. Unya kay wala man mi ka experience kung say kinabuhi maglatagaw sa lasang kada gani mga NPE gani. Nilang mga kinabuhi sa kalasangan. So amo ang gisulayan. So dili mga kuan, dili gid dili makaya guys. So surrender na mo. Anga ninyo. Anga na eh. So gi-actual lang mo experience ang ilahang experience among dala bato sa pang og sundang og mga kabarahan dira. Among basuka. Kitaan mo suro niya among basuka no? No? Isa ray bala ni guys. May gamit na mo. Na di na mo buto. Og nami bibiar malayat po diri dala. Di ba? So okay kayo. Mura na mo ang dala guys kay wa pa may naisuhan sa mong bander. So wala to. Kung maligo ka part, na may tubig dito part. Ayun ang abo part. So update lang guys. Grabe. Bilog ba ng maayos ha? Yan. Paano kayo may istorya? Peace out yo. Mahirap ang pinagdadaanan mo ngayon. Bakit dyan ka naman dumaan? Kaputa. Hirap ba? Oh, yan ba? Wala mo suguha. Gagawa yung sarili mo gipang sugot. It's adventurous. Kaliwat sa rendura na explorer. Ora guys, kung mahirap ang pinagdadaanan mo ngayon, gago ka malay dyan ka dumaan eh. Ay nago. Napakasimple lang po. Napakasimple ng buhay, pinahirapan ng puta. Text dito positive. So lesson learned. Hayag tuo sa butang wala pa nimo nakita o pa nahitabo kay so among yun buhat is purely paano siya adventure. Wala yung mga kuan guys, kung sa treasure hunting manggod kailangan nimo ganang matyaga anya dili ka ma-discourage. Ayaw ka malakas ag madugay og sa madali madugay lagi ka. Pero ayaw yung hunong kay hangtod nga napakikwarta. Pero tiwala lang piste na yun. Kung dili man kuan dili parehas ang panahon ba nay para sila ha sa sunod adlaw para sila ha ihatag lang gina lahat. Ihatag lang gina sa tan pero make it kuan ganang enjoy ba, happy ba, happy hunting ba, ha?
Kay wala, it's life. Walay lami ang kinabuhi kung puro lang kalipay. Walay lami po ang kinabuhi kung puro lang kasakit. So lami man na kamang kinabuhi dito rin. Nakita po may ganang adventure. So okay kayo. Challenging. Kaya minusun guys kay kaming grupuha lahi gid. Lahi gid mi. We never believe things hangtod na di na mo makitaan. So among gipangita. Oto among we found out na wala gid. So wala man pud kay kung dili na mo sulayan. Kutob lang kas pag nahuna gani kanang diha lang kakutob unsa ka tug sulayan no. Yang what if kung tinuod. Ah, di ba? So wala lang. Oh. At sulayan tapos enjoy. Oh, enjoy nakita. It's a real life adventure nga di na mo makalimtan sa among tibok kinabuhi nga magkabot-abot ta bing tulo. It's another funny moment. Funny moment rin mo basta mag-abot. Oh, gikan mi nagkaila-ila ni mga tohanan eh. Hangtod garon. Palpag. Gikan sa asin pero unsa kabalo mo guys kung unsa ang pinaka-importante nga nagaila mi. Kanang murag wa may problema basta magkuyog mi. Adventure lang. Oh, murag kuan ba? Di sabayan lang namo ang flow sa life ba kay kung imong sugaton sa may puwede nga to ang ikasara nga nga tao raman ta. So let's enjoy life. Life is too short. So maro to guys. Don't romantiko here, doon na walang pera. Until now walang pera. But happy. Among giyab-an yung bato tubig, amo nang giyab-an ng tubig ang katong bato nga mo ang gidauban kay actually kining batuhan ni gikan ni didto sa may sign pod nga nakalutan sa tag-iya diri. Nya pagkalot nila ani naa siya mga sign pero duda nako nailista na ni kay atong Oktubre pa ni nila gi nakalot. Nya dili na mao ang description sa iyang pag-ingon nga didto kami sa area, sa wala pa mi diri sa area kay marag nailisdan gid siya no. Ang kinabuhi ta nining kalibutan Mo ni kamuti rin sa convert. luto na ang tao na mong gi sugba hindi man di maka. So, ano to guys, bye.